Si Momon guys, yung gimapan ang salog, din purawakan sa niya kay aron malampasuan. Kaya ako pod manlaba po ko sa habol. Hi guys, good morning. Welcome sa 2024. So, lain na usab nga tuig nga atong pag-atubangon. Wata kabalo kung unsa na po'y mga kuan nga atong atubangon ani. So, kinahanglan jud nga mag-ampo lang ta kanunay. So, another vlog na pod. Another vlog. Then salamat pod kayo sa tanan nga naghatag sa amo og pinaskuhan og sa mga blessing nga among nadawat sa bulan sa tuig sa 2023. Daghang kayong salamat sa inyo ug labi na gyud sa among mga supporters, mga solid supporters ug sa mga silent viewers. Daghang kayong salamat ug manghinaot ko nga patuloy ang inyong pagsuporta sa amo karon sa another tuig na pod. So, ang akong buhaton karon guys, manlaba. Pagkahuman ko manlaba, maadto po ko ila ni Budog kay ako pong kuanon dito iyang mga bata. Kung na okay na ba to ang ilang mga ulo kay kaluoy pod ato iyang mga bata no nga gipangkuto pod na ako tong tandaon dadto. Tapos di man pod si Budog na ako sa siyang gisugo pa palit sa cook kay kana ang gamay na lang akong cook unya manlaba pa sa ako na sa habol kay gainit man, so manlaba sa akong habol human akong panlaba moadto na mi didto kay dito ko ganiha sa sulod nagkuan niya si Momon ko na muluruwak ko dito sa salog kay siya po dito mang lampaso na ako sa niunahong paglaba ang mga habol kay mintras gainit kay di na madag bukot-bukot guys tungod sa kuan na ilaba. Oh, wanay laba na gabi nagsigig panguan hangtod pa karon wa panahuman. Wa may kuan noon kay wa may ga samok-samok nimo kay si Undoy to naman si Undoy sa buhol. Lingawan naming Undoy diri kay wa naman may bata diri nga agkakuan. Wa na may bata diri kauban guys. Ya. Mutugbong mi ana wanay mo ingon nga ubang ko ba, wanay mo ingon og di siya ubanon, wanay mo ingon nga palitik og ice cream, palitik og apple, halos tanan na niya kanganlan sa iyang kalimangan papalit. Nanguli na sila kagahapon ug gihatod pud sila ni Papa. Mga bata kay nang eskwela naman pud ang mga bata. Si Momon wa pa iyang kuan. Ang buto may isgot niya kuan. Amang kuno nagkuan yang maestro ay lang kuan nga na sila klase ron. Basing ugma pa siguro na. Nagpatabang ko niya, kudiha ka. Ay dire ko sa kuan. Ato sa ning labahan atong habol guys kay para nga makabukot-bukot pud sadta kay tingtog na baya. Kay di na madag bukot-bukot ning habola kay ato ra gud ning Pasko na labhan. Oh, ato ra ning Pasko na labhan nya karon pay baos. Panimahong agya ni. Ikuan na na riyo kay para mahaling na riyo, mahurot magkahaling na na. Gani kay iniuli si Ririk sayo. Murag matabangan lagi ko ni Rani ron. Hoy. Hoy. Hindi lang duktan naman na siya rin ha. Matabangan ako ani guys. Ay. Pag hiniabot man ang reinforce pa. So another tuig na pud guys na wata kabalo kung unsa pay
mga lakaw sa atong kinabuhi. Ang laban lang mula jud atong buhaton ang pag-ampo kanunay ug ang pagpang ngaliya sa Ginoo nga hatagan kita kanunay sa kabaskog sa lawas ug nga maayong dagan sa atong pagpamuhi o sa atong mga pananom na okay kay di man tas bukid ug tagaan ta kanunay sa kabaskog sa lawas. Labi na gyud ang akong mga ginikanan ingon man ang mga isuna ko ngadto sa layo ug ilabi na gyud kaninyo ang mga supporter namo among tanan. Mag-amping tang tanan guys, lalong lalo na sa mga OFW. Ingat tayong lahat. Okay, hindi natin alam kung ano namang haharapin natin ngayon sa 2024. Ingat tayong lahat, lalong-lalo na sa mga taong nagbigay ng blessing sa amin. Ate Mar, Manang Luz, Ma'am Nelfa Sarmento, Ate from California, Miss Karen Palma, Miss G from USA, Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Cha Orion, Miss Ann from Negros Occidental, J. Clyde Tracker, Kamix from Canada, Kamix from Germany, at kay Paulo Amal, kay J. Clyde Tracker, kay Alentan, sa lahat-lahat na nag-share ng blessing sa amin. Mag-ingat kayong lahat. Kay Ate Rachel Tamagawa, Ate Marie, sa lahat-lahat, Ma'am Little Lady Diary. Ingat tayong lahat, ma'am. Kasama na kayong lahat sa mga dasal namin. Lahat-lahat kayo. At kayong mga supporters namin, mga silent viewers. Sinali na rin kayo namin sa mga dasal namin at sa mga panalangin namin na naging okay lang din kayo dyan at bigyan kayo ng malakas na pangangatawan palagi. Okay. Ma'am Melda Capin, Happy New Year. Happy New Year. At kay Ate from Hong Kong. Sa lahat-lahat na sumuporta sa aming mga vlog. Sana patuloy kayong sumuporta sa mga video namin guys. At hindi kayong magsawa na manood sa mga vlog namin. Labadami taani guys kay kung wa pa na guba niya kung washing nag ugan unta ni ron. Humana guys, kay gitabangan ko ni Riri sa pagwaswas. So nahumana pagwaswas. Managlaba. So ako na ning i-dryer kay para nga mauga dayon. Duha nagturuhan sa balaba dami. May gani kay sayo pod siya naguligi ka sa bukid. Kay igo pod. Magapon. Nahumana na kog humol ang kuan nakaabot siya. Apet. Dini? Wala man. Yapitan mo kuno mo dini. Wa may nagapit diri unsay ko niya? Wala kuno mo diha to kuno mo ibabaw. Isar gapit ng kutila Riri, wa man da tao. Nay puti niya dadto. Wala lagi. Wala lagi mga puti karon. Ha? Si mama guys, magbayad siya sa kuryente. Kay nag-overdue na yung kuryente rabaw niya. Dako ka siya kuryente. Kay 500 ka Pila, kano sa ito magjo? Pitsa 8. Anong 500 man to kapin mong kuryente lagi? What happened? Dito ba sila ni utik nagsige washing. Agagay. Dolor.
Unsay kamuduhan na turnuhan. Nus-nus sa salog. Ingaw na may mga bata. Ay, gabi ira. Ag-inguna ang Abril nga. Wa, manong ko nakababay ni Bundaday. Bundaday ko no. Baik ko si talukto nga. Birthday mo kaha. Bayad man giwa sa kurente. Ipatsikan na mo kunti. Digdawaton, geng. Ha? Digdawaton. Agay, dili na nagawa ko ng imo kay Judith naman. Dili, daturo nang niaging adlaw, daturo nang kuan. Sayop siguro iyang kuan number kay kana iyang bill account ba? Ah, iyang number sa iyang kuan meter. Oo, murag sayop dito sa pagka kuan sa online kay dili ka kuan. Sa mga wantuan. Invalid. Hoy, insi. Kung niya na pagbayad sa launa. Ginoo ko karon ni sidagan kay tao. Pangutana din ka ma. Maganto ka insi Sila alauna. magbayad. Alauna na kay katong ako dito ko nga ni Jesus Ginoo ko. Nanakit akong tigas kiniduga. Wala ba di bangko. Maghapon di sila diha. Puto ba sila sa alas 3? Ma, ipapangutana din nimo. Ha? Ngaron di man ko makabayad sa kanang kuan sa online. Ang kay magpasikas na lang. Oo, kay ang ako nga magkuan na lang ko ijikas na lang ako Hindi mo di kay pagbayad. layo king amo. Ino nimo nga invalid akong kuan. Akong billing number. Dili ma account number, dili ma kuan kay invalid. Ana katatak. Pangutana ka kay ang pagkasunod di na kay kahasol dito pagatuay. Mubitaw na nga na uli na dugay-dugay naging kay nagtong kuan 28 siguro to ah. Nga di pa jikas na ko na dito nilibit. Di magkahimo. Di kay mas mapo naghatod sa ice candy. Kisa may nag-birthday karon di ay. Birthday mo ron ingko. Sa iyang kuan nila. Ang bukay panghilantan itong mga tao ko dito. Kung ikaw kini si Papa sa di ka sige laaga pa tula ingko. Kay ang katakdan kay ikaw pag tiguang nahala ka sa sila aga di katakdan ka sa plo nila. Lisod pod nga diha mayang laganan. Mula Mubay gyud ko iyang- nga kung ag Mubaya na iyang classmate sa tagay. natalawa tong gahapon sa iyo kayo. Aha man ka. Lain akong ginhawa. Kagkita na gid na sa imo ging basta nanay bation. Oo, sila lain ang akong ginhawa nagtugbong ko pag sayo ato sila nakabalo kay lain akong ginhawa. Di ako sayo-sayo bisag kong kaligo kay wa na magkuinigo sayo-sayo kong kaligo. Isus wala hinoon ko na ka. Imbis agpayat ko sa gimuon sa skindi nalimtan hinon akong kwarta nga ipalit sa gimuon sa skindi kay nataranta naman. Nataranta na sa tiguang. Na mutong agoy pag adto magina mo sa center. Gibipihan sa dito kung unsa pa kani. Nakuha sa to siya na slide ba datong 29. Nakabundak kuno siya dito sa silong kay danlog kay pagsira niya sa labat na slide siya. Na kuan sa ngalan na nang kung pagpahilot Lahay, kuan man to yan. pagpahilot kay basig ka na Atag man to. na kay danlog kay dito. Pagpahilot kay basig na kuan sa ka dito, napiangan ka dito. Na mo wala man di doktor lagi gipalitan mo lang sa Lagundi insi daw. Palitan ako sa may GC. Nagkaganina ko unsa man kumusta naman? Isa nga may nam sa akong ginawa. Kundi lang nga sige ato lang ko kay mga tao ito gipangplo. Halat sa sa laaga kabalo kang dali ra kang katakdan tiguwang ka na. Ingo kay kabot si Mercy karon. Aw kapon. Tiris manggod yang ingon ba? Wa na man yan itahe si Hilo. Kay wala nagtukar inyong gana. Kaya pa din. Nagkasama din naong dah. Di man sumbag kay karwas man. Hasta si Undoy na karwasan Japon. Di man panumbag kay karwas man. Ya undo di. Kaya ingon ang April gabi ka, mingaw ba kay Rani?
Panghalay na akong habol guys. Ang mga kuan na lang dayon. Hulat-hulat isa ka planggana. Abi ko bag labhan ni Busing. Nagkuso-kuso ram day siya sa medyas daw nagkaligo dayon. Ito Miss Karen Palma, nakuha ko na yung pera na pinabigay mo kay Riri. So ipabili daw niya sa bahog sa biik namin kasi wala nang bahog. Na narari mo no ipalit ni sa 5 ka kilo nga starter aw na 10 ka kilo nga starter. Usa to nga bago yung palit si Starter na wala na mo gikuan sa Erliwin kay dagko naman pud siya. Kay dagko naman pud ang mga baktin na wala na mo gikuan ni sa Erliwin, starter na lang mo ibahog kay ang starter tag 68 ang kilo. Pinta na ang Erliwin tag 68 ang kilo, ang starter tag 38 ang kilo na binta-bintahan na lang peds gyapon siya. Ako pagpangas kay katong mga bata wala pang nagtudto. Kuan na rin, ipalit na sa bahog imong kuan kay palit makatog bahog na pagsalamat diya. Salamat Miss Karen Palma. Ito po ang nabili ko sa mga pinaskuhan sa mga bata. Gipalit na ko sa ilang sudlanan sa sinina. Kang Bintoy o kang Koreana. Dahil si Bintoy po nagpapalit po siya bag. Si Koreana wala may kuan si Koreana kay naa pa may iyang mga gamit. Ang iyang bag ni Koreana duha man kabuk iyang bag. Yan ni Bintoy kay nadaot naman to iyang daan. Namuni akong napalit sa ilang mga pinaskuhan, Durabox. Then bag din ni Bintoy. Daghang kayong salamat sa naghatag og pinaskuhan sa mua. Ate Mar, Miss G from USA, Ate from California, Ma'am Nelfa Sarmiento. Daghang kayong salamat sa pinaskuhan nga inyong gipanghatag sa mua. Manang Los. Tapos ang sa ako Miss G from USA. Ayan, solar akong napalit. Oh. Kay og mag brown out og kani ang magkuan pa gyud kanang magadto mi sa bukid ug dadto mi matulog dili na mingit-ngit dito kay di may solar o dinhi niriri gibutang sa gawas o Sa bukid rasad. kani gani among dala-dalahon ra kun dito mi matulog. O daghang kayong salamat sa Baba na ko rin kana ang pinaskuhan Miss J from USA. Nakabili ako ng solar. Hi guys, mayong hapon. Punta kami sa Ilakay Budog. Tingnan ko ang ulo sa mga bata kung okay na ba yun ang kuan, wala na ba yung mga kuto kaya maatiman to ama palitan og tambal sa kana ang kuto kay iluoy kayo basi yun yung mga upaw sila tanan. So puntahan ko doon i-check ko ang kuan sa mga bata. Kasama ko si Kuya na guys. Hi guys, tugbong kami ni Mama. Wala sila klase kay Lunes pa daw sila pabalik sa eskwelahan. So wala pa sila klase. Ganyan naguli sa kaganiha sa Paniugto. Atin si Bintoy Lunes pa daw. High school naman tingali na ama. Ay ko ano, elementary. Namada, So na mo manoy, elementary na mo manoy. high school. Dito na ko sa ilan ni Budo guys. Tapos ang mga bata. Dali, Migi, amay. Kay tanawon ta daw na inyong ulo kung napabay kuan gatong palitan sa tambal og kuan. Dol dani bi. Gihingutan si Saksak sa iyang manghod ni Maribel. Si ako mo'y na kuanan gyud na upaw gyud. Naapagiday kuto. Mga dawadlaw lagi ka panulod Migi. Ama na itong sulod nga akong ipadala sa imo.
kita ako. Lagi dala. Mubuan ay mubuk dan nak gamayo. Dani ako di. Amay. Ako amay. Ali ko. Nagsama di amay. Nagsama diri ang ulo ni Amay. Na maupawan ka na sad kini ah. Tanaw ni ako. Para na siya glaki. Angkang ako nag-uga na ang iya nga naupawan ho. Ang separated by Mga kugang-kugang. Napa sila kuto. Napa sila kuto. Panawaling kuto kay nakadulot na silang buhok. Amay ko dito may Kanyo pag mag-istila. Ay, sa sabana mga istila. May wikina akong... Ito daw. Dayon mao ning bagong nakuha ni Budong nga balay, muning bago niyang gitarok ang iyang gipang dingding, maura pod ang iyang mga ginubaan. Para lang nga makakuan sila kay kung mag-ulan kato ilang balay sa una kung mag-ulan tuluan sila. Nakahimo na siya kuan. Tapos nakahimo na siya banggira. Yang salog kuan kay wala man siya kawayan diri doon. So nakakaplastar na ang iyang mga gamit. Napay ilang hugason gamay. Tapos nagamit na po niya iyang takuri Atimar. Mga bago ni mong pinalit. So diya ang lamisa. Tapos mga bangko. Tapos yan nakaplastar na po. Tapos ito ang habol nila. Yan, ito ang habol. Sa unom sila matulog, maura na. Tapos kana ilang banig, tapos wala sila'y unlan. Tapos diya pa siya bugas. Kato pa ni imong pinalit Atimar nga bugas. Maura na ilang habol Kana. Ang iyang salog, ang salog niya daan sa una, mura iyang gibalik pag salog. Tapos ang iyang gidingding, asin, iyang gidingding, ang gipang dingding niya, maura tong iyang mga ginubaan. Kay temporary, forever ako na niya. Kay katumangod sa una ang ilang kuan, ilang balay nga daan. Kung mag-ulan, magtulo gyud na mga basa sila. Magsigiya sila panguan yung mga bata dito niya ipa tulog sa iyang igsuon ni Maribel kay mabasa man sila sa ulan. Mutong pagpakapadala ni Maribel dali din siya palit din siya sin. Giguba niya para makatarok siya dani gamay lang kay para kung mag-ulan dili na sila mabasa. Bangag-bangag pa iyang salugo. So morning update sa iyang kuan ni Budog dire sa iyang balay ug sa iyang mga bata. Kaya nakabasa ko sa puso. Sige, ayaw na pag-undang uwan. Para impas ang yun. Lantar akong post do. Tapit ko. Atay, udah kayak tiga yang itu. Nah, itu yang lama.
Manguli namin guys. Tapos, kuyo na ko si Amay saksak. Ay, bata dito. Oo. Kuyog na ko silang doa. Kay ako sila kuanan ugma dito sa katong kuan sa lubi kay para mahumok ang mga kugang-kugang sa ilang ulo. Kay si Amay napagi kuan ni Amay kana ang sa niya. Napay samad siyang ulo. Na ako ning liguan sila ugma akong kuanan sa patunsan. Kanang damog sa lubi. Kay sa una gyapon kato si tata gikuan to iyang ulo ginuka ba o tempo sa una ang kurikong guys unya kini si tata mo nalabanan sa kurikong apil yang ulo mura na gud nagsiminto yang ulo ni tata dia o ang gitambal ato ni mama kanang damog sa lubi ang iyang gitambal mo iyang gi kuan na kay kahumok man tong kuan pagliguan ag tanggal to na ako na ng mga bata kay malata unya ilang ulo ana. Dito mauban si saksak ingko ta kay palit ice cream kuyog mayroon ako nga palit ice cream kuyog sila palitan ko sana sila kay aron di magkuha ng mga bata. Sa account mo sa ice cream. Account mo sa ice cream? Oo. Okay. Apit sa merkado kay magpalit ka. Pila mo kay mo kaunon? Sa. Ha? Sa. Sara? Ay mo sak. Sa. Okay, account na sila sa ice cream guys. Hindi ka magkapon lagi din. Nagsimpa mi. Nagsimba mo gahapon? Pero kay wala mo kay simba kay nagkabit ko mi. Nagulan. Oh, kasi napitan na lang ako sila. Tapos, Napita mo sandal. okay. Wala mo, pitan mo ako sila. Nagtsuk pa yun, tsuk pa din. Bubahan siya papa. Baan ako kay Ligas. Baan na nagpan. Baan. Ligas ako kay Ligas. Ah, gibaba ka? Oh, Ah, nanggansi ka kay ikaw gibaba. man. So dito na kami sa bahay guys. So pinalitan ko gid sila sa ilang gusto nga ice cream. Pinalitan ko sila sa ice cream. So bago ko sila pakainin sa ice cream at saka tinapay, ilisan ko muna sila, bihisan ko muna sila, saka hugasan para limpyo si Amay. Ugwa pa si Asaksak. Ako sana sila una hugasan, daw ilisan para pagkahuman. Kau na mo ice cream? Okay. Ikaw kasag-kasak? Ah, nagluto na si Ate Saysay sa panihapon. Nagkaon mo sa ampalaya, dili. So, mana sila pangaligo, guys. Pagkaon na nato sila una ng kuan. Kakain ang ice cream. Kaya bugnaw man ang ice cream, no? Mani. Kuan sa kuan. Kanon na to sila una sa pan. Aw banana cake. Pag human nila kaon sa banana cake, human kaon na ni ice cream din na. Manihapon din ta pagkahuman. Dan Bintoy, dan Rihanna, dan Saysay,
Ang Rimon, Kay Kinkin. ang April, Ako. mo din ni River ha. Tagay mo kuya kinkin dito ikaw. So nangaon na sila guys, mahuman na sila kaon karon. Sa kuan ako na puday ng sudlayan lang buhok kay para mauga. So nangaon na sila sa ice cream. Panitin na pagtarong na na. Di ko panit di. Upalit sa mo ide. Ay may kikaw mo. Kaunin daw yung kaunin. Let now, let na. Mula sa ibon siya. Sa mga oy, dyan Kami. Lami may. Ito gayon. Tubag dayon. Lami sak. Nau. O diri ato bang di picturean na nato di. Diri ato bang may. Manihapon mi guys. So di ay pinya morning prutas atong 31. Tapos di apoy tuyo. Napaluto ko sa itlog kay di amay mga bata, si saksak og si amay. Tapos di apoy ang palaya. So pagpri na ate. Mama mo, dahil scan mo? Sa diskanso. Very good. Kunin na sila sa itlog say. Tunga na nila say. Tulo. Si Rimon, wa pa nakauli kay na eskwela. Birthday bukas ni Rimon. Ika-19 niya. So mag-ihaw mig manok tapos bihon. Tangi din sa kanon ate. Pataas na kor. Ako na silang gipang liguan kay para nga liguan ako sila una yan ako gipakaog pan daw ice cream. Namo nang akong giputos yung ulo ni amay kay ako nang gihaplasan para sa kuto kay dapay kuto ugma wa na nang kuto ana tanggal ang kuto ana ugma may kay mapariha gina sa ulo ni ako may nga nay mulaki mo nang ato tambalan. Ha, kamu ko. Ja. Ito mo na ako dito, nagbaklay ako. Balik. Buti na ako bagay na. Yung Oh, na ito. Oh, si Daw na ba? kung gumit ko yadi ah. Tangkap ng baba. Mga unta guys. Aldi. Ate Mar, kaunta. Ate from California, Ma'am Nelpa Sarmento. Ate Rachel Tamagawa, Mananglos, Miss G from USA. Miss Karen Palma, kaunta. Ma'am Cha Orion. Ma'am Rizal Boreson. Ma'am Simple Christine, Sis Brigitte, kaunta. Ate Elizabeth, mga unta. Si Ma'am Grace Cubita, kaunta. Sir Alentan, Paulo Amal, Mark Home. Sa lahat-lahat, Aya Dalugdog. Nagid kaon gid mo gulay. Ikaw sa pag kabot ang danda ni sa kung kaon ka gulay sa ka.
Enjoy yung tambal na siya. Yang ulo din ma. Happy oras sa usap? Takot yan. Ha? Takot yan. Sakit imot yan? Uy. Haplasan ta na karon sa haplasa. Nagkakabot yung balala. Nagkakabot yan. Migil ang sakit bilat yan. Ay haplasan to karon haplasan na to na imot yan. Balot yan, ma'am. Bilog ako siya. Bakit ito ba yun? Bunga. Ano nga pinunta? Ma'am, Pinay Beauty, ma'am. Ito, ma'am. Miss Anne from Negros Occidental, Kaunta. Ate Lisa Hanert. Pa, ay mga parang accidental ma. Ato ito na yung side. Ayun na ah. Lalo to sa Misamis. Oriental lang ta. Kaya accidental. Misamis Oriental. Accidental lang. Ngayon niya ilama. Sis Bridget, Kaunta, Sorlina Bubakar. Ma'am Melda Capin, Ate from Hong Kong, mga ampa. Ikaw hindi ko. Wah, galang to yung mga parang to. Ayun, napala niyo. Ano na, kayo mara? Sa mata. Abdo. Bagin sa. Kahit. Ano tayo mabinto yung item dito ni Juan Saksak? Kaya dito na. Kahit ang saksak. Balinin nito eh. Nagkanakan yung kamus na yung bulbe. Ano yung kaamot ka vlog? Nga, bulag-bulag mo. Tama na sa. Oh, may niya na po na mahugit na. Hindi mo. Tawa ako sa daan toyo. Sumot yung lamig ng buwan kung katong munggo. Ato ang nitikas Kapag ito sa. umulan siya basa. Ano munggo? Ato, Kada nun yung ito, yung ulunggo nga basta. Kaya ni Ranger. Ang itlog siya. Maksud to yung buwan kasi mo dito. Sa basa-basa. Basta, Hmm? basta.